Giasikaso pa sa Soco ang lugar kung asa namatay ang duha ka mga gwardiya sa balay sa negosyante. Giila sa mga pulis ang mga namatay nga sila si Jubito Rigodor Roa o si Paul Corte Pedroso nga giingong mga sakop sa Philippine Army base sa ID nga nakuha sa nahitabuan. Subay sa report sa kapulisan dihang giimplementa unta sa naiusang pwersa sa Cotabato Police Provincial Office ang search warrant sa balay sa usa ka negosyante nga si Ramon Floresta. Kalit silang gipabuthan o gipusil sa duha ka mga security personnel pasado alas 12 kaginang kadlawon na Agosto 14 hinungdan nga mibalo sa mga otoridad. Ang resulta, namatay ang duha ka security personnel ug usa ka pulis ang nasamdan. Malampuson hinuon ang search warrant implementation sa mga pulis kay nakumpiska nila ang mga pusil nga gitipikan ni Floresta. Gikusturya na sa kapulisan ang negosyante nga posibleng mag-atubang og kasong paglapas sa Republic Act 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe.